Pamino kamo? Mueskwela na ako. Sayo nga ni mata si Biboy ni ng buntaga. Naghinam na siyang muadto sa eskwelahan. Naligo og nangandam na siya alang sa iyang unang adlaw sa pagtungha. Sa iyang pag-ilis human maligo, iyang gisulob ang iyang uniforme sa kinder pa siya apan dili na kini mosibo kaniya. Nihilak nga musulti siya sa iyang inahan. Anak, ayaw ka guol. Kabalo si nanay nga midako og piot na ang imong uniforme sa kinder pa ikaw. Busa na ako'y gipalit nga bag-ong uniforme og sapatos alang kanimo. Yehey! Muskwila na ako. Malipa yung miadto si Biboy sa eskwelahan.